Gipaabot nga sa Hulyo 1 ipatuman sa Metropolitan Cebu Water District kon MCWD ang pagsaka sa bayronon sa tubig subay sa karon pa ipatuman nga water rate adjustment. Gipahibaw sa tigpamaba sa MCWD nga si Minerva Herodias sa ilang mga konsumidor ang maong kausaban. Musaka gikan sa 152 pesos ug 80 centavos kada first 10 cubic ngadto sa 243 pesos ug 20 centavos ang singlon sa MCWD sugod karong Hulyo. Ang minimum charge sa MCWD as of now is 152.80 pesos for the first 10 cubic. So by July 1, ang among gi-apply is mahimo na siyang 243.20 pesos ang minimum. But depende man gud na, di man gud na mo follow nga ang among gi-apply sa luwa mo ilang i-approve. Pwede ang ilang ihatag, yes, approve, but ilang paubsan. So mo na pinaka-maximum nga target namo is mahimo siyang 243.20 pesos by July 1. Nagkanayon si Herodias nga ang maong rate adjustment niadto pa untang 2020 pa apan na-postpone tungod sa COVID-19 pandemic. Gisaysay niya nga panahon sa pandemya, moabot sa 2.4 milyones pesos ang losses sa MCWD tungod sa pagpanira sa mga hotel, restaurants ug uban pang mga dagkong establishmento. MCWD is dependent on the income sa mga commercial namo nga connections like mga hotels, mga restaurants, mao man guni sila mga dagko consumption, no? So diha na siya mo kita ang MCWD because lockdown man down gyud tanan. We have losses nga 32%. Around 32% ang among NRW and that's equivalent to some 86,000 cubic meters per day or more than 2 million losses per day. Matod ni Herodias nga kasamtangang normal pa ang supply sa tubig sa MCWD, apan obserbahan nga adunay gamay nga pagkunhod sa surface water sa buhisan ug Haklupan Dam nga lakip tinubdan nila og tubig sa maong buhatan. Apan gitataw ni Herodias nga underground water ang main source nila, mao nga dili gyud ako ang epekto sa ting-init sa supply sa tubig sa MCWD. Gani tungod sa kainit nga nasinati sa Sugbo karong dry season, ni doble ang demand sa tubig sa mga konsumidor sa MCWD. Tungod niini, ang supply sa tubig lusod na maabot sa mga elevated residential areas nga nahimutang sa mga bukirang bahin sa Sugbo, hinungdan sa scheduled water supply sa maong mga dapit. For Liloan, we have Calero, Mahayahay, and Kotkot. Dili ni siya 24 hours. In Consolacion, Kasili Hilltop, Nangka, Anhugan. So for Mandaue, we have Paknaan, Omapad, Labugon, Luok, Upaw, Magikay, Bacilid, and portion of Tipolo. Sa Lapu-Lapu City, Babag, Maribago, and Punta Inganyo, katong sa layo-layo na. Sa Cordova, Okira, mga okira ilang supply diha. For Cebu City, daghan-daghan yun ni siya. Dugang ni Herodias, nga adunay pagabuhaton nga desalination plan ng MCWD aron modugang sa supply sa tubig sa Sugbo. Aduna pod sila gikatakdang tukuron nga septage treatment plant ngadto sa South Road Properties. Alang sa posibleng umaabot nga El Nino karong buwan sa Hulyo, adunay tambag si Herodias sa mga katawhan sa pagkonserbar sa tubig. Kanang ginagmay nato nga activities like manutbrush na no, mag-toothbrush na, while ga-toothbrush, nag-running ang tubig. That's, dako kay na siya nga impact sa supply. So please use baso or close the faucet while brushing or while shaving. Mga ingon ana nga mga ginagmay nato nga daily nga gibuhat nga pwede ra gyud siya makatabang especially karon nga tig-init. Kini si Queenie Holigon alang sa My TV Cebu.